Gipasar kagahapon sa House of Representatives ang fourth impeachment versus Sara Duterte. 1/3 no nakuha nila ang boto. Yes, Radyo Mandong. Unya, atong ipapaminaw sa ato ang mga kasama karon viewers and listeners ang katong nahitabo kagahapon sa House of Representatives. Unya, ingon man ang katong pagpamalakpak sa ubang mga kongresista sa dihang na aproba ang katong fourth impeachment versus Sara Duterte. Ani ang mga igala ato ang paminaw no sab si Speaker Martin Romualdez. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint having been filed by more than 1/3 of the membership of the House or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended. Shitty Jess. Kabalo kinsay nakapakuha sa atensyon sa netizens. Sipakpak na perti Kinsa? kusugang pakpak ni Kinsa? Franz Castro. Franz Castro. Hala, naapil Mo na si best Franz friend. Castro sa GC. Napil na ka, ma'am. Napil na siya. Dapat yung kusuga, oy, ana si Castro. Nag-ana pa sila. Gi-divert man ninyo ang tinuod nga issue. Ang Tinuod. katong national budget diya sa fourth impeachment ni Sara. Mao to Radyo Mandong nahibalan na to kung kinsa to mga may pirma. No? 215 ang nag-vote. Nanguna dahil dito Radyo Mandong si anak ni PBBM nga si Sandro Marcos. Iyang angkol. Ang ulahing ni pirma Radyo 215 si Martin Romualdez, Speaker Martin Romualdez. Og atong nasuta pud kagahapon sa dihan nag-check mi nila Radyo Mandong na kinsa maning mga may pirma naabay taga Davao Region. Tuod man Radyo Mandong. Usa ka kongresista gikan sa Davao Region ang may pirma. Kaila ka? Kaila ko. Kaila kayo? Katinan akong bukbuk ganiya pa. Sabi naman na, Inom na ganay ko glosartan. Ocha! Kaya dito Oy, sa Davao. kabalo naman ka ganito bag siya, no? Dito bag siya. Tubag siya. Lingon siya nga, ang iya ko nung pagpirma, trabaho ko nung daw na niya kongreso. Oo, kay para daw, mahatagan daw og katugon si VP Sara nga, mutubag sa maong allegations. Bago ganay akong gibalikan siya na. Sa ato pa kay wa man mo pirmas Unga, wa mo pirmas Almario, wa mo pirmas Nograles, wa mo pirmas Gonzaga, wa mo pirmas Almora, Yes. wa mo pirmas Duhali. Wa din na sila maghimo sa ilang trabaho sa kongreso. Ocha! Nag-viral tong post na to kagahapon. Kay iniyan na gyud sila, karon ka, kagas. Kailan na mi sa inyo. Ang ubang mga taga Davao del Sur atong mga kasama Radyo Mandong, niingon yun sila 0 vote ka sa amo sa musunod nga eleksyon. Agoy. Uy, kontra pa sila sa imuhang pare nga si John Blanco. Mao gani no. Ni anak pa sila. Akong bro. Asa daw sila makavote nga invalid daw ang duha Radyo Mandong.